mo din. Lanchaw ko kanding mo din oh, kanding. Ay. Ngaon tag lanchaw. Kuyog akong mother. Yan ibilihan ra man ko sa mama ron. Lugar. Libre ra ta. Libre ra man is kung mama kaon ron no. Libre ra. Wala mo manong driver oh. Libre ra. Ah, libre ra. Guys, ano ta? Daghan mi diri ngaon ra daghan mi ngaon. Ako wa kanding lang sa anay isda. Kanding na wala siya ngay. Di lang ko mangagdan ninyo kay manong yapon di mo kaon kay layo ra kay mo di. Para mo. Ay, ato mo ni. Guys, balbak ko guys. Tara. Gusto ni mo balbak kuha. Mo ra bitan nito ah. Bibili balbak ko lang chaw. Selfie niya. Oh, ra. Oh, nare. Apel. Ano? Maway pinggan dito ma. Katong kon. Apel. Service ko mama. Mare. Ay dong. Ay. Ay. Ano ko? Kau Dri? Mama. Kau siapa? Oy. Ano ba? Walang chicken silik. Sabi kay kau kay nama ko mama libre. Kita katong kaon sa katong negro. Tung naon ra ba? Naon ra. Ayan. Pinangga kayo. Sari-sari, palihog. Ang sabaw atong kutsaraon yang kanon atong kainit ng kayo. Are baroy. Kanding na din. Palihog ko sa mga manok. Ngay sa bawdas manok kay solo na. Aray. Ati ko kay kaldilikta rin ang kanti. Dibitang kanti. Ayaw ko. Asari manok, asabaw. Are. Ato yan. Ay bakante. Nami karon sa karbon na. Karbon. Kaon mig lanchaw. Kopi ka bayad guys. Na, manibak ni kawan namin. Jadi mo bayad mama na ko ron. Iya mig sibat basta di mo bayad mama ko. Ba. Agidang gid naos kung mama. Tayo. Bakit? Gol, palihog gol. Mama, kanti. Sabaw na be. Sabaw gol. Kol, sabaw kol. Yung sabaw, libre ng sabaw. Wala ko manaksan eh. Mais doon. Sila kang kang mais doon. Usag ako ang gol. Asik babadlong doon, di sunod ba kay kahimuon. Awan din, awan. Awan ni. Cinta lang ako ang sinubong sila. Pila ka rice ay? Isang ako, may gol. Shout out ko diya sa nga tong wala pa yung mga panihapon. Tangaon na mo kay lisod pangitaw ng mas mura ba? Balik ka ng problema. Ay,
Nami sa carbon mga idol kay nagpatimbang mi sa ubod. Coke daw. Gaon. Inaman ako mama kay makaon man di libre ra. Pili mo eh. Uy, ako sa po eh. Basta na mag-order ma. Akong mama ni order og coke. Usa ra ka buok. Siya rin mo inom. Yun na lang dahil may muni man ima. Na. Manginom mo mo ma eh. Coke be. Asa naman Coke ni lima? Gilima na. Tulo ra tato gilima na. Eh bago sa lima ni, yung gurdi mama tulora. Na lima mama dire. Nay duha di kainom. Langga. Naon ta? Dara kok. Datang si Tinta. Karon ma? Karon din. Nanay. Hindi, siya pakai muon. Kaya kong 30 be. Wala akong mama kay dola. Mo libre ra ni siya kuyog mi. Ala, kaon ng gym ra to. Na ako'y coke ha. Kitagaam jud kog sugra. Duha na. Yan ko na. Pero sa mga lima ya. Kuan, gusto na namin. Paano na gan? Gaon. Guys, hinay na si Sa inyo ha? Lima ka Coke 100. 140. Dua ka kon kanting. Tingil lami. Baklain ano? Kanting. 240, 340, 340 o binatan, 340, 420. Siam tanan siam. 420 o siyam. Lain na 420, 500. Super nice ng mama. Guys, mahal guys, sudah guys, amo nang gitong bukog. Naginuto naman ni kay mahal kayo. Bilang ano niya, Day? Bukog man ni bukog ang Langin mi guys. Langin mi guys, amo Sige, guys. katin, usa. Langin. Oy. Wag, tin, wag, okay. Okay. Oh, dara.
Kahit tao. Pinintos piso. Kay Coke pa. Kay piso. May nagpipinta rin. Hindi siguro dakit. Wakaw mayo. Dali, dali na. Lakaw na sila, ako na lang sa drip. Ako di ay. Kani di ay. Kol, kain ko tsara tinidor. Dali, Kol. Paro natin, Kol. Kol, tabi. Hangin kayo guys, hangin kayo. Saya ko na. Lamat. Ngano mo dia?